Ginoong Diyos, Hesus Kristo, aniauban ka nato. Magampo kita, mahimayaon nga Diyos namo. Ibubo ka namo ang imong mga panalangin o grasya. Sama sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ngay mong ibisibis sa tarang butang, ngay mong ibuhat sa kalibutan. Putli ang among mga kalag sama sa Ninive. Nga mahugasan ang among mga kasalanan, pinagi sa imong kasakitan. O pagula sa imong dugo dito sa Kalbaryo. Sa Ginoong Diyos magadagaya ka nato. Sa ngalan ni Hesus Kristo manluluwas ka nato. Yeah.
Si Hesus Kristo mga pumanluwas magtatabang o pagbalantay. Labaw sa tanang dahon sa kaawa. Sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Ug ang pulong nagpakahimong tao, mipuyo ipon kanato. Ang tanang mga butang gibuhat niya ug sa wala siya walay nahimo sa tanang mga buhat. Ang tanang mga butang, ipamuhat pinaagi kaniya ug alam kaniya. Kaniya diha ang kinabuhi ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Kini mao matuod nga Dios o kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi sa usa ka tawo ang kasala misulod sa kalibutan ug pinaagi sa sala ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tawo. Tungod sa paglapas sa usa nangamatay ang daghan, ingon man usab kang Kristo ang tanan mga buhi. Pulong kini nga matinumanon ug takos gayon pagadawaton sa bugos nga si Jesucristo miani dinhi sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala. Nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa mga kasulatan. Pinaagi siya ngalan igawali ang paghinulsol ng pagpasaylo sa mga sala sa mga nasod magasugod sa Jerusalem. Usa man naginulsol ug managbalik kamo sa Dios aron pagkapalaon ang inyong mga sala. Amen. O Ginoo, tanawang labihang pagalaot sa mga tawhan nga gaantos sa mga kunanan tungod sa iyong pagtugno, nagpasan nga labihang mga salitan tungod sa imong pagsilot sa kamatayon, tumikan sa iyong pagadaotan ug pagkapansala. Panahon sa pagkapabuyaw, pagkapapili sa kalat kasalay, tapdo ang dalan ng katiman ug pagkasundanon sa iyong pulong. Dinaig ka sa iyong kasaltaan, pahandig ug katigayunan sa kalimutan, piling kayong bayad sa kawasan sa mga kalat. Labi pa ngayon ikaw na hibalo Diyos, nalit kami maluwas na sa ang kamuning mga ulat sa mga matalo. Kung dili, pinaagi sa presya ang pagkakalunod. Pusa o Diyos, maloy ka na mo mga makasasala, maloy ka na mo Diyos, sumala sa mga kalunod, sumala sa kalaganon sa kaluoy. Pala ang masa ang mga simple ng Diyos, masinuha kami sa mga masala, na hindi kami para tungkol sa pasakitan, kamatayon, kalapugo na Iso Kristo. Sa iluha kami, sa among mga sala, tumalong pinagi sa grasya, tugugmang kaluoy. Luwasaitan kami, ayaw na magdugdumi ang among mga sala sa among pagkabatanon, niya ang among mga kalapasan, kawang palaas, dahil nagligtis sa pagduman, ang among mga sala o kalautan, tungkol sa imong mga kalapasan, sa kaluwasan, sa kalaan ng tulo, matawag o kudamong simulanan, usa maloy ka kanamo ka makasasala. Pasaylo ang pasaylo ang kamahan, pasaylo ang kami.
katabangan sa presensya sa Dios. Kay ang Ginoo maong dakong Dios o dakong hari ibabaw sa tanang mga Dios. Umari kamo simbahon kag yugbuan ta siya kay siya mao nga atong Dios. O kita maong katawhan sa iyang sibsibanan. Mangadto kita sa iyang tabernakulo, managsimba kita dito sa tumbanan sa iyang mga tiil. Managhalad kita sa tubangan sa Dios nga atong magbubuhat. Ang matuod magsisimba, magsimba sa Amahan, pinagi sa Espiritu ug sa kamaturan. Kay mao kana ang ipangita sa amahan sa nagasimba kaniya. O managsimba kamo sa Ginoong Dios sa katahom sa pagabalaan. Ihalad nato ang atong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan og nahimutan sa Dios ang espirituhanong pagsimba. O sa tanang panahon nga kamo magatindog sa pagampo ug may jutay kamo batok sa uban, pasayloa sila ninyo, aron ang inyong amahan nga tuwa sa langit magapasaylo sab kaninyo sa mga paglapas. Apan kung kamo dili magapasaylo, ang inyong amahan nga ta sa langit, dili usab magapasaylo sa inyong mga paglapas. Amen. Himaya sa Diyos sa kahinasan, pagkait dili sa yuta sa tanang katawhan nga iyang nahimutan. Hallelujah. Ang kaluwasan o gahom, iya sa itong Ginoong Diyos. Amen. Sana. Dalaygon ang hari na minani sa kalang sa Ginoo. Hallelujah. Kaya ang hari na itong Ginoong Diyos nga mapagkarapon. Amen. Hallelujah.
Matalingog kamong mga katauhan sa mga epistolya sumala sa mga apostoles, sumala sa silbat ni Apostol San Pablo. Sa 1 Timoteo Kapitulo 4, magsugod sa versikulo 6 hangtod sa versikulo 15. Magampo kita. Amahan na mong anak ka sa langit, pagabalaano ng imong ngalan. Umabot ka na ang imong ingarian, matuman ang imong kabuton din sa iyong tamaynon sa langit. Hatagi kami karong adlaw sa kalanunamo sa matag adlaw. O pasayloon mo kami sa among mga sala sama sa pagpasaylo sa nanagpakasala ka namo. O dilin mo kami pagdagon sa mga panulay hinunuan, luwason mo kami sa kanautan. O Diyos sa mga Diyos, magbubuhat, magmamandog, tagiya sa pangangutang sa ngalan ni Jesucristo managingon. Pangayo kamo, kamo paghatagan, pangita kamo, kamo makakampo, pagpunto kamo, kamo pagablihan, matalingkuli kami, at imanang ang mga pangamuyo, upaloy ka namo, labing kumamang, buti ang masalasing mga wala na ang mga kinakulit na sa talag. Tuloy kami sa kawaturan, galang ng gusto ng pagbuhat sa mga pagbuhat, padaya kami mamanilago, sila marami. Agad kami sa kamatang pagawin ko ang pagkamatibano kung pagigam sa kanan sa mga aging walang puso kung kami sa inyong manalangin kahit espiritu isang kapa kami sa grasya at mga hiyas sa langit ko. Suguba kami sa inyong puso kung magulungan at mga pagkakama magigara sugubanan sa tanang mabuhay kahit kami sa kanan sa kapadilan ng pagkapunahan sa tanang pagkakabay kami sa mga buhat tuyo umapaling kami ang mga kami sa inyong palayot kanan gagugma kaloy ka maghihatag ipahirayo kami sa mga kamay sa mga kapagyasan o mga kapilihan para hindi kami basa sa kaaway o sa aming talagman. Iluwa kaming manununod sa pinalian managpit sa mga saan o kaliya sa naman sa Espirituhanon o sa kinabuhi o na ikatapusan. Tabangin kami sa pagkabig sa pagkakawan sa pagkakawan sa Pagkisya kagana kami sama sa balansa sa kamay o sa kalitan talagbuha o sa may apa Pagkisya sa katanaw sa iyong tagli kami tanadiya kanimo mapag-aasal lamang sa Pagkisya ang lawas ni Kristo. Amen.
atong Ginoong Hesukristo. Ngayang isugoy pawali sa tibok na kalibutan. Pagtingkuhan na mo ang tulong sa Ginoo. Sumala sa maayong balita sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 20, magsugod sa versikulo 19 hangtod sa versikulo 26. Tinuhan. Ito ang pagkaling Panginoon sa Kristo, Diyos ng maglaho at panalo, ang Diyos na gano'n lahat sa kanalang, ay ang kinahuhi ang maluwas sa mga magbubuhat sa mga maraming nasabi, kaya ang pagkaling namin sa
Quirines, o sa tanang mga manananggaong makagalaan, simbaho o namayaon kanan. Santo, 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 ang iyong Diyos, ang magagawang pamamayan o ang mawalong o ang manali. Balaan, balaan, balaan. Ang inuong sa mga kanon, nandito ngayon pa na puno sa liman. O Diyos na ang mundo, ang ibatawan ang pinilihan sa mga nagsasaksipasi ng mga Kini ang bawas ihatag tulog kaniyo, kuhatan ninyo kini sa aking tumanan. Ang lawas ni Kristo ang tinapay sa kanabuhing oray katapusan. Sa pag-ami sa kanya upang sa pasalamat o nagpanalig siya. Iyan datag nila na ingon. Kini ang tulo sa utubon magkakaroon po sa kanino o po sa naganan sa pagsayo sa masa. Ang tulo ni Kristo sa pagkukulo ni Uba sa kawasan ng walay katapusan. Ginoong po Diyos ko. Patuloy ang sakripisyo, patuloy kayo sa mga ito, sa plano, sa pagkasinto, sa pagsamot sa mga harap ng tao, sa mga tulong na rin sa bato, at kayo mag-inong pinyo, at kayo mag-inong pinyo, ako magpapalay sa nabulit, at kayo sa ako sa ako magpapalay na ako sa
pagkakas sa upa. Kaya ang bawang Panginoon ay ako sa pagkakas, Panginoon sa upo siya kabalimon, mula niya pahinga alawa sa iyo. Tungkol niya inulan, kahan-kanin ang mga kuya o mga sakto, o bigil kaya ang mga ikatulog, kung sa malika ang mga palasala. O yun, siya kami sa mga sa mga himos, kasing sa mga sa ulong, o sa aking mga buharaw sa amin sa mga pasyon, pagkilong mga sa mga ikabit, sa mga alawa, sa mga nagduo, kaya kami kapatid, kami dito mga ato sa pag-alawa, sa inyo mga babayan, sa inyo ito, dito kami ato sa patingkap, sa inyo sa inyo sabihin, apatulog sa patuman, sa inyo bulumanan, na walay katapusan, ngayon gusto ko mga pagkakaharap sa anay, kaya sa aking pagkakalimuin, sa anay, ang gimantala, ang kabalayan sa inyong pagbalik, o kami para makakaon sa inyong mga bulong pili, makakayon sa inyong buo, walay katuloy, walay katapusan, dahil kanila. Maluloy ka na po, o hinuwa. Kaya inuman, ang pagkakatuloy sa pag-iuma, bisan sa labing pagkakaan sa inyong inuwa, na balot kayo, o magkatawag sa inyong palaan na gumawa kami mga sa pag-ambil, sa inyong lawas, ito, na tuloy kami yung kapatulog sa ginabuhin walay katapusan, makapulog sa langin na iton, o grasya ng Espiritu Santo, Maria sa Diyuson, na pagkapreserba sa aming lawas sa balag, ito sa iyong hiharian sa maya, walay katapusan, na tuloy Maria Santo sa iyong panamay, pagkulat sa mga balaan, mga manunda, kung sa kakakabahan, ganit na umalagi, o pagtulong, o nabili mga nagilusot na dihasakit, mga dito, mumbalaan, di ikaw labiyo, kanako, pamilya, kanayo. Amen.
Kini ang awa sa Pagod ni Kristo maghatag ninyo aron kabuhi kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo ang pagkakapalayo sa iyong ibahat at karamo sa iyong pagkakalaan lawas sa gabi na iyong pagkakulo nagulagway niya sa mga pinapay pagpinong ang pagkakawat Panginoon hindi tulad kang maging ako sa gagay sa pagkawat Panginoon kanina pagdili ko po sa iyong pagdili hinagwan ng gumba o kalaway hindi tulad kami makahatag kanino sa mga pagmaya mga panalay mga pasalamat o mga pagkasinumog pagdili ko po sa iyong pagdili tuyo o kapunod niya dito sa lapas sa mga pagkakutod at kalimutan Waman pagdating ako sa namula ay mapahaging ginagawa sa iyong kabutuan at sa katawan, pagdating matugkad sa iyong kaluloy para sa mga manasara, pagkahalalong sa mga ginagawa sa iyong pagkakamatay, alam tungkol sa pagtuwa sa paggawa sa mga manasara. Pagdating maakas sa mga managawa sa mga ginagawa o bilibron bilang kinapilitino, ang paggawa sa dugo ng iyong pag-isog ng mga pagbabatong sa kanunay, alam sa iyong mga handumanan. Ang Diyos ay awan ka nato. Amen.
Diyos sa mga Diyos, sa hari sa mga hari, Ginoo sa Ginoo, at kumahan mo rin katapusan, magpalami, mag-uwan ka ng tanan, pinahagi sa samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayaw butag sa